Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manghurip no Allah. Ay man tama pumagusay tanong sa makampat. Na sumakapantag si mga tao. Pupunimuan niran sa mga patamo-tamukan si sa dingga dunia. Pupunimuan niran sa mga bulawan. Nagpupunimuan niran sa mga perak. Nagusto mga muntia. Okay. Nadiran kuan sa mga diyakat o mga tamukiran. Anto na ikaswairan si salungan ng mawri. Bituro Allah subhanahu wa ta'ala si sa surat at-Tawbah ayat 34. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. So mga tao at Allah, apupunimuan niran so mga bulawan o gusto mga perak sa diran panggaston sa lalang ko Allah. Manan yan na diran kuan so mga zakat o mga tamukiran. Nagudisiran nun pumamagay. Disiran nun pasasadka si ko kabaya Allah. Pabashirhum bi'adabin alim na panutulang kakiran. So, siksa malipadas. Yawma yuhma alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum. Hada ma kanazzum li anfusikum fadhuku ma kuntum taknizun. Sanggotagoy apakalanggaan. So manan yan na mga buluan nila na gusto mga perakiran. Isalungan na mori. Sanggotagoy tunaon. Tunaon o di na tunagan so mga buluan nila gusto mga perakiran. Na matunaguto ng balwi na mga pirinsa. Na ipirinsa si ko mga benungiran, mga parasiran. Naguipirinsa si ko mga kilidiran. Naguipirinsa si ko mga likudiran. Pero ang kiran, agiya so piani mo yung initilaga diyo ko mga ginawa niyo. Natapat-tapangin niyo, nagutaan-taan niyo. So nganin aping galbakiw si sa dunia. Ginan mga urip no Allah, ikulaw-law mga tao, adi pendidiakat. So mga tamukiran na panimoniran, nasa din sa kalaw tamukiran, nakala ang kota tunagan o di na tunaon, apakalanggaan, na ayakiran din imbungkos si isa alungan amori, na ipirinsa ko mga parasiran, mga kilidiran, mga likudiran, sa giyutod ni Pukulawla sa dayon sa pakataman. Mawrip no Allah, sa din sa siyadigan terkatano Allah, sa mga patamu-tamukan sa isang kadunya, na kuantan ron din sa mga hakun Allah, nagulabatan tan ron din so mga sadakatano, agkabaloy, ayamanan yan na mapulututano si sa alungan na mawri. Dinan mawrip no Allah. Isa, akialoya wallah si ko mga tao. Asyarigan sa tamo, aday ranon kuha sa mga zakatiran na gusto mga sadakairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.